Ang atong tubag sa Salmo nagsugo nato nga sa to pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Inigmatan ninyo ikabuntag kinsang naong inyong pangitaon sa Ginoo o ang naa sa cellphone nya mo imo dayon tan-aw ang imong naong nga gi-post didto, ang imong TikTok nga gibutang didto o daghan bang ni view nya ato dayong i-measure nga ang atong success kung daghan ang viewers, daghan ang ni-like, daghan ang ni-share. Mao na karon ang nindot gyud ang pangitaon mga igsoon ang naong sa Ginoo. Mao na pag-abot na ni Kristo dinhi sa kalibutan, jutay ra ang nangita sa iyang naong. Ang gipangita sa mga tao sa unang panahon gani hangtod karon ang naong Dios kwarta. Muna tawgon tag mga naong og kwarta. Ni pangutana na imong tupad. Naon sa man ang naong nimo, naong kag Ginoo o naong og kwarta? Sige na. Kanang magsigig palit og slot unsa man nagnaong? Kusga. O kanang di gyud mo palit og slot. Sige hinon nga to kaon lang ana palit ana mga butang, mga gadgets. Kinsa man unsa man nagnaong? Naong kwarta. Kanang di gyud maningil og utang, unsa man nagnaong? Ginoo. Kanang sig paningil og utang? Kwarta. Kanang di mo bayad og utang? Otro sana. Di wa sa ikabayad di ay. Pero otro sana naong sa nagkwarta. Mao na diri sa unang pagbasa, ang mga tao sa Israel wa naman mangita Ginoo, nangita naman silag mga hari-hari dinhi sa kalibutan, naghimo naman silag mga altar nga ilang simbahon or simbahan, dili na ang Dios sa Israel. Ani ingon dayong Ginoo, moabot yung panahon nga mo maghilak mo mga guba ning inyong mga gihimong mga altar, kining inyong mga hari, mga matay ni kay ang giila naman sa mga tao nga murag Ginoo ang hari naman. Nya ang hari sad wa sad mudas mga tao ngadto sa Ginoo kay sila sa gyud mo ay murag Ginoo. Matud pas Ginoo gub-on ko gyud ni. Hangtod mo abot yung panahon nga moingon mo sa mga bukid tabuni na lang ni kay wa nay kapuslanan ni among kinabuhi. Maging harian nato sa Russia o sa Ukraine karon ay. Nawa di ba daghan na kay nangaguba. Ano man, nagpakaginoo naman sila. Nangaguba na kaning magsigig paginoo tanawan ng inyong mga kuan, inyong mga panimalay nga ang mama ug ang papa murag mga Ginoo. Kana bang ang mama ang iyag yung gusto mo ay matuman, ang papa sad ang iya sa yung gusto mo ay matuman. Tanawa unsag mga naong nanas inyo? Nanimba man ganing uban ron din. Magsige pag 2,000 Hail Marys usahay. Naaday taro 2,000 Hail Marys kada first Wednesday anas atong adoration. Sabat mo diha aron ang inyong naong kakita mo Ginoo. Unya unsaon man aron makakita ta Ginoo, paminawa si Jesus, ikaduha tuguti si Jesus nga mosugo nato. Atong tugutan ba nga siya mosugo nato. Mao na kining iyang pagpili sa 12 ka apostoles, iya ning pamaagi aron pagsugod pagtukod sa iyang pinili, bag-ong pinili nga katawhan. Kay katong mga Israelita nangakuan man gito sila, nangawagtan man gito sa passing. Pag abot na gid ni Hesus, nisugod na sad siya pili. Mao na nga 12 iyang gipili kay nag-signify sa 12 ka nasod sa Israel or 12 ka anak ni Israel. Kani manggong Israel ngan man ni Jacob. Bag-o nga ni Jacob isip amahan sa mga nasod. Unya si Jacob anak na ni anak ni Abraham, pataka lang mo yaw-yaw.
Si Jacob anak ni Isaac. Si Isaac mo'y anak ni Abraham. So apo na ni Abraham si Jacob. Apo ba ni Abraham? Tanawa di ba wagin mo mangita Ginoo lagi ka simple ana. First paguna nga generation. Na unya gibangon ni Jesus pagbalik sa iya ng pamaagi. Ang nasod karon sa Israel nga nawagtang sa passing kay nibiya as Ginoo. Pag-abot na ni Jesus, kining maong kaliwatan na wa na mudawat atong pagtuo ni Abraham. Nasayop na ba? Nalihis na, nawagtang na, nawala na. Ang term na gigamit ni Jesus, nawala. Mao ni sila ang nipatay ni Jesus. Mao ni sila nilansang sa cross. Nya kining batasana ni apa ni karon bisan sa mga Katoliko, kitang Katoliko kita may bag-ong nasod sa Israel. Ang mga Kristiyanos ba kaning Katoliko apil sa mga Protestante na matinud-anon apil na ta kanang nagtuo ba ni Hesus. Pero kanang wa magtuo ni Hesus isip Ginoo og tao, mga buangon na. Wa sana sila klaro. Gapaka Ginoo sana. Mao na. Aw niya sa nas Katoliko, wa naman ni ron ang gibasihan na karon ni Hesus dili na ang atong ngalan. Unsa na may gibasihan ang atong kasing-kasing. Kinsa tong kasing-kasing nga nangita Ginoo mao ra say masakop sa tinud-anay aning iyang bag-ong nasod. Nya unsa may mahitabo aning iyang mga sumusunod? Di adiri niya gihatag og una sa mga apostoles. Ingon siya, tagaan tamog gahom. Tagaan tamog gahom. Paghingilin sa mga yawa. Kana man unang gahom kay kani man gong yawa. Mao man gid niangay natong hinginlan. Unsa may naong sa yawa? Hibaw mo. Unsag naong ang yawa. Lingian na imong tupad. Ing na kaila. Pangutan na imong tupad ba na kaila kagyawa. Ing na. Kay, basig wa sadya mo kaila. Saan mo paghingilin o wa ka kaila. Mabita to katong, kanabitang naas mga salida-salida ba? Nanay, salida, mantingal itong Fernando po. Kaya ako, mga paborito kayo. Nya nagtakuban si Fernando po bang murag estranyo nya nay nangita naghunting niya nga iyang mga kaaway nya ingon din siya man gabi dia brad siya kisa man kay saag lagi ko dito ko gikan sa kuan layo kaya kong gikanan siya unsa mo din siya galuto mi ani pagkaon wa ka mahadlok na kuyaw kaning lugar din siya mao lagi gusto unta kong mutipon lang ninyo anhilang tata usa ko magpalabay sa kagabhion. Tatipon sila nga tog higda. Niya pagkaugma, ngita sila padayon ni Fernando. Ingon dayon, abutin tong ilang leader, siya nga, wag yun mo nakitan siya. Wag yun, pero diri man to estranyo nga ning tipo naman, naluoy lang sa niya, among kipahigda diri siya. Pag-describe na ron kinsa, sus, siya, mao mo to inyong gipangitay siya, animal, nakita naman ta dito namo. Nahurot nun silang kamatay. Mao na, usahay, di ta kita siyawa, magtakuban na siya. Nga, unsa may iyang naong yun, nga dali kayong mailhan. Gusto mong mahibaw? Sige na, sultihi ko ba? Gusto mo, dili? Ang naong sa yawa, nga di gyud nimo, di gyud siya ka pangulipas, kana yung sala. Ang sala ba? Mo na'y naong siyawa. So, naana gani kay sala, na biktima na kasiyawa, naana ni mo ang yawa? Namoy sala, wa? Una, di ang yawa. Na, kanang makasasala, gipuy-an na siyawa. Mo na, ang unag yung sugo ni Jesus, paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Kay kani manggong gugma, mao ni mo hingilin sa sala. Mahigugma na ganita sa paagi. Wa mingos Kristo nga, love each other the way you want to love. Ay lain man tag love,
tinukhangay man dayon. Ang sa Ginoo, ingon siya iyang isumpayan, love one another as I love you. Nga naman, ang gugma na amang siya gahom to maintain purity. Kana gi first nga buhat sa gugma. Mo na kanang naghigugma ay nga nagsigig puyo-puyo. Mga buangon na gipuyaan nagyawa. Sala man ha. Di ba? Bisan kung sa panyo kabuutan, bisan pag naghigugma ay kunuhay mo, you love each other, sa faithful good ha, be faithful to me. Namingon sa ba, ingon niyang kapuyo, niyang uyab, oy, wadyo ko mangitaglain. Ngayon siya, faithful man gid sa usag-usap pader sa among love. Nako lagi, faithful mo sa inyong love, pero unfaithful mo sa inyong love ngadto sa Ginoo nga maoy naghatag anang inyong love. Muna, ang dimension sa love, dunay first, dunay second. Ang sa may first, matod pa ni Kristo, love God with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your strength. Oh, siya giuna. The second is like this. Matod pa niya, love your neighbor as yourself. Sa ato pa ang gugma, magunag yun ang gugma sa Ginoo. Nagunsa nga pananglitan ron, naghigugmaay ang pari o ang madre. Nga, faithful kay sila sa usag-usa. Pero, gato pa nagigda dito sa kumbinto. O, naikuyaw. Sugo pa na sa Ginoo. Di na. Unahas ang Ginoo. Nagbuwag mo sa imong bana o sa imong asawa. Nya human, kay nakita ang laing laki. Nya ningon dayon ka nga mga sao sana higugma kaniya, higugma sa siya nimo. Nya magpuyo dayon mong duha. Nya dili na mo magpakasal kay na may kasal sa una. Nya pero buotan kay mong duha, ana. Moingon day mo nga mosabot lang Ginoo ani. Dili. Kinahanglan kita gi mosabot sa Ginoo. Mao na diri sa unang pagbasa. Yung Ginoo, sabta ko ninyo. Ako mo'y paminawa. Ayaw paminawa inyong kaugalingon. Mao na'y misyon sa mga apostoles. Mao na sa da'y misyon nato hangtod karon. Ang paghingilin sa yawa pinaagi sa pagbiya niining mga sala. Daghan kayong sala karon sa mga batanon, kanang addiction anang gadgets, kanang mga porn, kanang mga kalaway diha. Nahimo na silang tapulan, nahimo ng insensitive, di na kamo mo istorya sa ilang mga ginikanan, na lang gid anang internet. Mo na dagko kayong mga sala karon sa mga batanon, sa mga niasas mga working age kaning panahon pas kalagsik sa kinabuhi, mga young professionals o mga old professionals. Kana sang pangwarta giilad kita siya wa nga kana gyung mas stable ka. Why stable aning kalibutan na mga igsoon ay magpailad anang word nga stable. Ang stable aning kalibutan na kung kamautang mo dawat nakitang tanan mga matay. Mao na stable. Mao na taong relax, mao na tao nga dili paling-paling. Pero kanang tao nga gusto yung protektahan ang kaugalingon, bisag tiguang na kaayo, hadlok lang yapong mamatay, kana, di na stable, ratulon ang klasihas mga tao. Kamuron, kung sa inyong gipaningkamutan, mas stable o madidbol? As nindot nang maningkamot kang madidbol, kaysa mas stable. Kaya nga naman, inig ka didbol ni mo dire, anya kuha na ka, nagsunod ka sa Ginoo, ito ay stable dito, kantong langit. Na ka na mag 2,000 Hail Mary, para langit na. Di na para protections ko galingon, naraba sa daghan kay magsigig ampo, apil na ning misa, sigig balik-balik og ampo, kay aron malikay sa mga kadautan. Ayaw, nag-ampo ka para malig-on ka nga moatubang sa mga dautan. Kaya nga tong misyon, mao ang paghingilin sa mga yawa sa ato pa. Gina, encounter gina. Nya unsa betong gamiton paghingilin? Gugma. Nya kay gugma may gamiton, di nimo siya pasakitan, di nimo siya bunogon, di nimo siya patyon. Ikay patyon ana.
Kay dautan mo patay man na. Karon natay optional memorial. Memorial feast ro ni Santa Maria Goretti. Kani si Santa Maria Goretti, pobre kay ni. Mag-uuma, mamumuo ang iyang mama. Single parent in town. Nani siya manghod nga gamay. Niya nikuyog og pamuo ang iyang mama sa ilasang silingan kaila nga naay anak nga ulitaw Alessandro siguro tingahan ato. Siya 12 anyos, Maria Goretti, itong Alessandro murag 17 or mga 18 na ba to edad. Naibog niya katong anak pero di kaingon. Tong ang yan lang gibuhat samtang gibiyaan na ang katong ilang payag dito in Taos Maria Goretti gatimas iyang manghod iyang gi-rape. Nya kay buutan man kay ni Maria Goretti sige mig ampo iya namang i-consecrate iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mo tong ni resist siyag maayo og sige siyag explain nga ayaw nig buhata kay maimpierno kaani. Ayaw buhata kay maimpierno ko siya masuko siya makapaimpierno nimo sa ratol ni Lisandro ni kuhag kutsilyo nga 10 inches ba to gidunggab si Maria Goretti og 14 times man siguro to. Wagi siya mamatay dayon na abutan pa man to siya pila ka oras sige siya ingon I want him to be with me in heaven. Gusto ko nga kaning patay nako kaning gahimo ani nako maadto sad sa langit. Nga napriso man tong taod-taod katong iyang nag-rape niya ani attempt og rape iyang bisitaon ngadto sa prisuhan pinaagig damgo iyang gikatikais iyang gipakita unsa kanindot ang langit. Nagmahay sa tong lalaki na convert nahimong titong tertiary sa kaning Franciscan order hangtod nga nahimo siya propagator sa purity and virginity among the young people. O siguro gyud nga namatay naman to siya, siguro gyud nga nalangito kay may buotan naman kayo. Nakatambong pagid siya sa canonization sa iyang gi-rape. Nitambong siya ba kuyog sa mama. Nindutan kanang mutambong ka ba sa ang nakapalangit ni Maria Goretti nga gihigugma niya ang katong nipatay niya ang nagpatay niya nitambong sa iyang canonization. Namura mamog ni tutok lang na ko mamumalipay. Ingon ani ang gahom sa Ginoo mao ni ang kalig-on sa gahom sa Ginoong gihatag sa mga tinuod nga nagtuo niya aron paghingilin sa yawa ang yawa nga gustong muangkon sa kasing-kasing ni Maria Goretti nahinginlan sa niya ang yawa nga tuag yus kasing-kasing sa nagpatay niya pinaagi sa iyang gugma. Lingian na imong tupad hinginli ning akong yawa bi hinginli ning akong yawa. Kamo mga asawa ingna inyong bana dong hinginli ning akong yawa bi. Nya unsa may solusyon ana? Higugma aron mawagtang ng yawa. Na siya. Muna kita karon na amantay modelo sa pagpanghingilin og yawa nga nahigugmag maayo kani si Bishop Chupilo Kamumot mag-Thanksgiving nata aron do na nasagtay local gyud nga model. Karong July 27 muna kay nahigugma man ta gastuhan ta gid ni. Nindot yun ang event sa Thanksgiving. Na mo gasto tag mga 7 million. Nya doon na tayo gibaligya nga slots nga tag 1,000 nga gitawag og Healing Graces of Venerable Chupilo Kamumot, SGVTC ang abbreviation. O niya gahapon ang ato ng halin dinhis atong parokya 352 sa DST sa ilang community 50 so 400 to na ang tanang halin. Pakpa paano lang 6,598 ka slots ang kuwang. Kamong mga di kaabot og 1,000 nga nahigugmang Bishop Chupilo Kamumot palit lang gyapon kay gitawag na siya og
love offering. Punan sa Ginoo ang inyong kwarta aron mahimong usa ka slot. Di ba? Pero makapalit mo usa ka slot, pero ang imong ihatag gamay ra na ayawa diha nimo. Kana bang moingon ba? Pwede ra di kaabot og 1 slot nga ang 1 slot og 1,000. Nya mo hatag lang kag 500 pero nagud kay 2,000. Padong nakas impierno ana. Pero ang imong yung tibok kwarta 500 ra gyud. Nya gusto nyo kang palit slot, inighatag nimo 500, punan day's Ginoo og 500 aron mahimo na tong 1 slot. Nya kay perti man gid imong pobriha. 20 pesos ra man imong kwarta. Hatag din kag 20 pesos, punan ditos Ginoo og pila man 980. 1,000 na to siya. Kakuha mo? Pero na kay 5,000, niya muhatag lang kag 20 pesos, isip slot. Ringless kas impierno. Naayawa nimo ang sala sa paghigugmas kwarta para sa kaugalingon. Dili gamiton ang kwarta para sa uban. Nya ang final sa natong counting sa atong gihunong usa sa makadiyot nga DOPS, ang Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Gahapon nato gi-final og count, ang total na nato ron nga DOPS nga halin is 10,431 slots. So mo na atong kwintahon, mga gugma man ni kaning slots. Unsa man ang slots pa der nako donation. Anong mao man nay limit nako mao ni ang limit sa imong, mao ni ang sinugdanan sa imong gugma. Ang kinagamyang gugma nga imong ikahatag nya isagol na sa ubang gugma, mahimo ng dakong gugma nga baha sa gugma. Moapil mo sa baha? Moapil mo dili? Apil yun. Kana bitang gagmayng tuburan sa bukid, maningkamot kina sila dalos aron moapil sa dakong laod sa tubig. Wa mo kasabot. Bisag unsa kagamay sa tubod sa bukid, mudalos gina mangita ginang paagi nga makadalos, makadailos aron makaapil sa dakong laod. Muagi guna silang mga hugaw, muagi na silang lisod nga mga lugar aron lang makaabot sa dagat. Kita sad ana sa donta ang atong gugma. Yes, gagmay ra kay ning atong mga bahandi, iapil ni nato sa dakong event ang laod sa grasya nga ipabuhagay pinaagi ni Venerable Chupilo Kamumot karong July 27. Mga pilta palit og slot, mao ra gid na siya. Pero mo apil mo didto, igo ra mo mukaon sa Parklands. Murag matukan siguro mo no nga. Nya iniguman gikan dito adyo ka palit og slot, kaon ka sa Parklands, hapyod-hapyod ka dito sa kanang image para maayo ka. Nya adto dayon kas SM, palit din kag bag-ong sinina nga tag 1,500. Ana, palit pa kag bag-ong cellphone nga tag 15,000. Pero wa ka ni hatag dito, ni kaon ra ka. Unsa may mahitabo nimo? Nindog na ta.